kinyong tanan. Happy Easter sa Nakabalo kita nga kining season of Easter, pagkasulubon kini sukat kagahapon o pipila ka mga simana sa liturhiya sa atuang simbahan. Muna nga magpinta kining Easter, mupinta kag pipila ka mga Domingo until 40 days, more or less 40 days, o kuman sa 40 days atong salugon na usab ang maong pagsaka ni Kristo dito sa langit. Mao na siya nga more or less murag na magkabat og mga 6 weeks ug unong ka semana ang pagsawulog diha sa liturhiya sa kasulugad sa pagbanhaw sa atong Ginoo. Matod pa sa timailhan o ebidensya sa pagbanhaw ni Kristo, ang unang kapasikaran o proof nga si Jesus kayo nabanhaw diha sa mga minatay o nabanhaw siya human siya namatay. Mao kini ang unang kanang natong bodily evidence or scientific evidence o sa maning maong ebidensya o timayhan nga naghatag og kapasikaran nga si Jesus kayo nabanhaw. Kining unang kanang itong physical evidence, kanang empty tomb. Ang lubnganan ni Jesus nga wala na si Jesus. Ang ilugnan ni Jesucristo nga wala na ang patayng lawas ni Jesucristo. Bisan, of course, siradan o gigwardyahan ang maong duganan apan tungod kay nabanhaw siya gikan sa mga patay, walay sirado nga malig-on o bisang gigwardyahan nga makapupugong diha sa iyang pagkabanhaw. Mao bitaw ni sa ato ang ebanghelyo karon tungod kay si Jesus nabanhaw o na kurat ang mga Hudiyo, ang mga pari o ang mga kadaguang mga pari o ang mga gwardya nga ang pari mismo misubordo ang mga punuan sa mga Hudiyo o mga pari misuborno sa mga gwardya ni atong lugnanan nga ingnon lang nga ang mga tinun-an ni Jesucristo mo'y mikawat sa kagibiog sa kagabhion aron kini kawaton niyahang patayng lawas o sa pagkaugma wala na kini makiti sulod sa lugnanan kay gikawat ang iyahang patayng lawas. Muna yung nato ka ng evidence or proof of the resurrection of Christ kanang empty tomb. O in fact, sa scientifico nga pagtuon usa ka importante. Pero dili gyud ni ang pinaka-importante sa tanan. No, buti pa sabot pa ni ay lapay-lahing ebidensya. Kanang ebidensya sa pagtuo. Evidence by faith. Kaya sa pagkabanhaw ni Jesucristo, ang maong Kristo buhi diha sa simbahan o buhi sa matag usa kanato o buhi pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Mao na evidence by faith ang proof o kapasikaran nga siya nabanhaw pinagi sa pagtuo o pinagi sa Espiritu Santo. Bisag ako gani wala pa mo kunakanto sa empty tomb pero tuo ko diha nga nabanhaw sa Jesus. Tungod sa gasa sa Espiritu Santo nga siya buhi kayo. Mao na nga kung kita mo sangyaw diha sa maong pagkabanhaw mikag Christ is risen, Christ is alive. Dili sa historical o katong kasaysayan ng pagkabanhaw ni Kristo. Kay tungod si Kristo nabanhaw, siya buhi. Sa matag usa kanato o buhi diha sa simbahan o buhi siya pinagi sa Espiritu Santo. Muli ang pinakakusog nga basihanan sa nabanhaw Jesus o tinuod gayon siya nga nabanhaw.
Mabitaw na kung ato ning kung ato ning ibalik sa kasaysayan, si Kristo namatay na itong AD 33 o 33 AD, niya karon nga 2020 na ta karon, hapit na siya mahimo, hapit na more than 2,033 years. Apan buhi ang simbahan, pinagi sa Espiritu Santo. Kay pasiligan siya sa Ginoo na kining simbahan diin ang Espiritu ni Kristo nga nabanhaw nag-uban kanato mula hutay hangtod sa kahangturan. Ug buhi gayon siya, ug nabanhaw gayon siya. Kay kung kining mutan-awon lamang ning ato ang pagtulun-ang Kristohanon nga fake news ang iyang pagkabanhaw, kining simbahan karon dili mula hutay sa pipila ka tuig nga almost or more than 2,000 years ago. Mo na nga ang atong simbahang Katoliko gikan sa pagkabanhaw ni Kristo hangtod karon buhi o milahutay, mao kanang dakong ebidensya nga siya gayon nabanhaw. Matud pa sa mensahe ni Santo Papa, ang unang mensahe ni Santo Papa na do not be afraid, ayaw kahadlok. Unya kiniusab nga pagbasa karon, si Kristo mismo misulti sa mga babaye sa Jerusalem nga mo'y nakasinati usab sa iyang pagkabanhaw matupan ni Jesus, ayaw kamo kahadlok, adtua nga ako maigsuon o padtua sila sa Galilea ug didto makita nila ako. Usa sa gift sa pagkabanhaw ni Jesus kanang gift of the Holy Spirit. Mo po na presensya sa Ginoo sa labang ng Jesus kanato ug diha sa simbahan. Mo po ni naghatag kanato og kaisog, kining courage. Naghatag nato nga dili kita mahadlok. Wala nakapapukan ang kamatayon ni Kristo, pag-antos ni Kristo. Dili kita mahadlok. O sa iyang Easter message ni Santo Papa, matud pa niya is the right to hope. Kay dili kita mahadlok o kita usab makanunayon nga naghupot sa bertol sa paglaom. Katungod kita nga maglaom kanunay. Dili mahadlok o maglaom kanunay kay atong gilauman tinuod siyang Ginoo ug siya nabanhaw. Nakabase ang atong paglaom diha sa Ginoo nga mipukan sa tanang mga pag-antos o kamatayon ug naghatag sa dakong gahom sa iyang pagkabanhaw. Kabalo kita kung unsa kadako ang kalisang sa mga tao, kahadlok sa matag pamilya tungod sa pandemic COVID-19. Physical nga kahadlok, kasi wala tayo makaon. Spiritual nga mga kahadlok, tungod kay na ako'y pagduha-duha, ang akong pagtuon na apiktahan, tungod kay sa mga pangitabo nga wala na kumasabti sa kuwang kabulingon o sa tibuok kalibutan. Pinansyal na mga kahadlok, nawalan ko mga trabaho, naundang akong normal na pamaagi sa pagpuyo o daghang pangklase nga kahadlok. Apan binasi usab sa Kristohanon nga pagpadayag sa gahom sa Ginoo siyang pagkabanhaw, dili kita mahadlok o makanunayon kitang naglaom kaniya
kay siya lamang ang tinuod nga ato ang paglaom sa itong kinabuhi. Muna na nga makita nato na kay ang the virtues, no? Kanang faith, hope, and love. The greatest of all is love. Pero makita po nato na karon nga usa po na isa dako kayo nga bertod nato kining paglaom. Paglaom nga nakabase sa labanang ni Jesus nga buhi siya. Bisan pa man sa mga pag-antos o mga kahadlok sa kinabuhi, wala kita mataranta kundi mapadayunon nga malinawon nga nagsalig kaniya nga siya mismo wala ibiya kanato. Naglaom kita tungod kay siya lamang atong paglaom. Wala kita'y malauman sa tanan. Musalig o ang kamatuuran diha sa gahom sa labanhawang Kristo mao ang paglaom nga gihatag sa matag usa kanato aron bisan pa man sa mga kangitngitan nga itong nasinati karon, mga pag-antos o mga kalisdanan, naglaom kita nga ang Diyos naguban kanato ug tabangan kita aron kita mahilikay sa mga kadautan.